ibaw ka lab. Ikaw yun ang gidaan ako diri aning ilawom sa kulo. Sure, dira. Lagi. Ang uban dalon na ako dito sa ilawom taytayan pero ikaw diri gyud ako dalon sa bugnaw nga dapit ilawom sa kulo. Sana all. Siyempre, Pre, nakayang yun yung ulag ba? unsa man? Niya gabi hilot ako ha. Bisang paglabaw pa sa hilot. Kanang unsa man nga hilot? Lights on, lights off. Ay, ginahan ko na let's on. Uy, para makita ito mga Oo, mga ng kanang panuhot. kagid-kagid ba? Oo. Isang kagid-kagid sa back. Apik sabi na mo kutkukon. Oo. Ang bet si Aran ba? Ako? Iya po? Ako adjong usyap jud. Nag-unsa ka ni animalos diri. Nalimot guro ni siya nga gold medalist ni taekwondo. Uyab-uyab uroy ni siya. Mat. Oo. Kat ko tunon di ka na bun-in mo no. Sira. Ha? Ato albe karbi na kibaw ana. Di ko masaba na ay kabalaka. Sikreto ra na nato. Okay, nya mauyog atong utok lang. Sampoy. Kanang love no. Sama na. Tanang pangutanan mo akong tubagon. Nya lang lapay kay nahibilin man dito sa muan. Oh, i-chat lang. Ay kabalaka. I-chat. Wala giga pala ba? Lain na mo kiligon lang mo. Oy, mga tong utok. Hoy. Okay. Ito ate. Sigurado. Oh, lagi. Ate to na ko. Step sister ba? Step sister man to na ko good kay. Naam ko igsuon sa lang inahan basta step sister gani. Igsuon sa lang inahan. Gwapa lagi to. Pati lagi kag nauna. Dili mamig amahan. Gago! Magaling kang kupal ka. Basta ater ako dito sa kita na. Love. Kinsa to ha? Kinsa to ha? Kinsa to? Classmate to na ako sa una nya katubang gibully nako ba kay kanang Classmate? Classmate yun? Oh, Classmate? classmate lagi. Unsa man siya? Classmate. Kanus ako taong ko di mag loyal nimo eh. Classmate. Eh, sorry ka love. Wala problema na. Ang sa day problema. Ang sa day problema Kuan love. katong ingon siya nga. Ikaw gara kay ka sa una? Ya karon mo sukol pa ka. Ay, chicks. Di na lagi mau gani wa ko yung sukol. Mo dyan ang bilib na. Mo na bilib na ako ni mo laba. Oh, di jud po mo ko babay. Dapat Imo to gipain-ilan ako love. ani lakaw malargo kana pa kuno siya. Ila pa kuno siya ila kanang lakaw kanang naa pa siya adtuon importante kayo. Kanang magsumba kuno sila nya kanang ginagumang sumba mo. Na ako ni panghatag dito nga cherry pero tiki-tiki. Mo gani. Pero dako lang sa project na kung kaon kay tabuk man kayo. Oh, nya nagad 5 ka kilo tagalong ag. Lingkod na love kay. Oh. Salamat ha. Sabot na tayo, lota ko ha. Ini gabi. Oh, kilo. Kalon sa. Babe! Iskot din tawhana ay. Saan na yung kidit-dit? Ano siya kadit-dit lain? Awan, katawhana ka mangita bunan. Salamat ikaw, ako'y nakitaan. Tara, love na. Kinsa ka? Ay, ako atong Kinsa! Tugay! ate. Ate? Oh, ate to ako. Step sister to na ako igsuon sa mahat. Wapa lagi siya, no? Natural buti. Oh, lahi man to sa Ilog, mga ilog. wala oh, pare liwat mo ko sa kong amahan niya katulog. Inahan niya. Sa'yo, iluman. Igsuon man mis papa. Igahan niya babae. Niya kanang Di ba ka na usay lahi niya ba? Kuwan. Ikaw pa man, puti. mistisa. Mistisa. Ano guwapa puti siya. Pareha mo. Guwapa puti. Oo, tapos ayun yan. Ganun ticket kan di isa. Nya. Hi. Kuan na ako kato siya. Kanang kuan to. Ay, good, Padre. Wa pagay ko kapangutana. At ko
kuan to sa lab. Kuan to. Kay ba man kung sa pangutanan mo kinsa to? to. Nganong gibira ka mo ra gina, di ba? Ako ato siyang kanang igagaw sa tuhod. Ayaw, di ma. Igagaw sa pag-agawan, yan na ba? Unsa pa insult eh? Kanang kuan ko no, kanang kinsa kuno ka. Nya kanang ingon ko nga kanang wala ko kuan. Kanang Nanggip talaga para irason, ha? Sa? wala agay. Ay, agay-agay nila. Kuha pa na. Si kuangan oy giunsa man tika. Gato ka, wala ko kadungog sa inyong kuan? Ha? Kadungog kay ka. Ano timingan na dito, dapat pati na yun. Dali, sano kay dungog kinako. Unsa may istorya niya? Ano pangutanan? Wa ka kadungog lagi. Di ka busog. Sorte sa tingod! Di unsa istorya tinuod ako nga mao naman to ang tinuod. Igagaw to na gustuhod.